Ngunit santos na niya sa karot o lakil sa kamapatan ko alam sa pamangisoon ng diunana, May, Elias, Leticia, Isilito, Sinod, Alberta, Porterio, Magdalena, Cerelo, o sa kanang mga kalas sa purgatorio. Ngayon sa mga sa Allah o sa Espiritu Santo, Amen. Ang Ginoo mana sa ninyo, mga ito ang malungkot sa atong kanan. Pero ang adlaw atong gitaulog ang kapisahan sa Presentation of Mary o kalang sa taga-upon, Mactan, Mapulaco City, ilang gitaulog karon ang kapisahan sa Virgin sa Higla. O din po din ato nga kapilya o simbahan ato sa nga i-install pagka pura paroko si Father Gisoni Gonzaga inumanusap atong madumo ang decree creating labo at sa New Paris. Ubo sa armaandang kita na magsaulog ni Santos na Misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Nagapumpisan ako sa Diyos na magkagagawin sa kanan o kaninyo mga isoon kay nagalapas sa pagkakulamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa pinahanglan buhaton kay akong sala, akong sala, akong dagong sala busa na kapuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga isoon aron inyo akong iangkot sa Ginoo na atong Diyos. Kaluyan pa sa Diyos na magdagagahon sa kanan, pasayloon sa itong mga sala, dagon ang kapitaniya at sa kinabuhin. Dayon, Amen. Gloria in excelsis Deo. Thank you.
Mangabuyo kami Ginoo, itugot ka namong nga nagpasidungog sa kaagi nga mahimayaon sa mga Birhen Maria nga tumot kayang pangama maangayan ka kami nga mudawat sa imong kinabuhi ug gugma gikan sa tapno sa imong grasya kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa batahon sa ang gitabayan. Ako si Juan Giinan. Pinigdaha pagsaksi, mao at duha patay ang huwag ko niya. Tukang duha palampara na naa at ko sa kalibutan. Kung adunay doon ng patipala kanila, nukula ang kalayo sa ilang bakba o mulaglag sa mga paaway nila. Kung ang tanan na buot na pasipalang kanila, mahiabon sa kamatayon. Nagahong sila sa pagtakot sa langit, aron dili unan, samtang nagsangyaw sila sa misahe sa Diyos. Nagahong usap sila sa pagdilong bubot sa mga tubod sa tubig, o sa pagpahamtang o mga balatian sa katawan, bisan isang panahon na gusto na. Unya human ikasangyaw nila ang mensahe, makihaway kanila ang mananap na magula gikan sa kanilagman. Murapos sa iyo ang mananap pagbuntog o pagpatay kanila. Magboyod ang patay ni ang lawas dito sa dalang sa dakong sudad, diin gilansang sa krus ang ilang dinuo. Ang ngalan sa maong sudad, nagsindulo sa Sodoma o Egipto. Sulod sa tulog ka adlaw o tuma, ang nagkalainlaan katawhan, banay o panasuran, mutanaw sa ilang mga haya o bili nila kini ipalubog. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugol nila kini, pinaagi sa paghinatagay o mga basa, pwede paantos man pag-ayo ang katawhan ni Aston Duha Kapropeta. Apan, tapos sa kalukaadlaw o tunga, dibangyo sila sa Diyos, o nanilog sila, o nalisang pag-ayo ang tanan na nakita kanila. Unya, nadungog sa Duha Kapropeta ang singgit gikan sa langit na nag-ingon. Sa kamungan ni, o nipayag sila nato sa langit sa isang mga panganod samtang nagsulong kanila ang ilang mga paawal, ang tulong sa Ginoo.
Mga panat sila kaniya,
magtutudlo. Magsak si Moises ang kanako. Kunang sa kataw mamatay o may asawa na nahibilin apan walay anak. Ang sumunod at kong tawhana, pinahangan ng asawa sa byuda, aron manganak sila. Ito kamagsuong na lalaki, ang kamulangan na ninyo o mamatay na walay anak. Ang asawa sa byuda, ingin magpatulong, hangtod na ang ito kamagsuong na kapangasawa sa babae o naranan ng walay anak. Sa katapusan, ang babae na o'y namatay. Parol, sa adlaw na banghawon na ang mga patay, kinsa man siya ng asawa na silang tanan na kapangasawa ng si Jesus mitubag kanila. Ang mga lalaki o babae ng panahuna na dinuan. Apan ang mga lalaki o babae na ang ibanghawol o magtinabuhi sa ulang na magbinuhay. Sama sila sa mga anghel o bilid na mamatay. Mga anak sila sa Diyos, kay ibanghaw man sila. O ipangaw ngayon ni Moises ang pagmatulog na banghawol ang mga patay. Sa bahay na nagsaysay mahitungod sa sakit niya ng hinaap, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo na mao ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos ni Jacob. Kini nagpasabot na siya mao ang Diyos sa mga buhi o dili sa mga patay. Kaya alam kanina ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa panahon ni Ingon, maayong pagkatubad magtutudlo, ug wala na sila manghahas pagpangutana kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kalihog ng pabigin sa pagkindog. Palihog, maglingkod ang tanan. At sa isisong samis, at sa isisong chancery. Protocolo number 11-21-2020-3. Decree, erecting a territorial parish. Isigilis ni Mons. Reverend Martin Sarmiento, Uwag Bibi, with the grace above the Almighty, and the Apostolic See, of the Apostolic See of Archbishop of Osamis, decree, erecting San Antonio of Abad Parish, under the titular of the Divine Mercy. Willingly desiring in all things to promote the greater glory of God, and the desires of providing for the good of souls. And considering the petitions made to me by several members of the clergy and lay faithful for the creation of a new parish in Labo, Osami City, Misamis Occidental. And having ascertained that there are sufficient means and resources for the support of the pastor and for the proper maintenance of the temporal goods of the parish, and having heard the Presbyterian on October 14, 2020, I have decided that the proper care of souls requires the creation of a new parish in Labo, Osami City, Misamis Occidental. Having faithfully observed the requirements of the law and to provide more suitably for the spiritual and pastoral care of souls, invoking the name of our Lord Jesus Christ and of His Mother, the ever-blessed Virgin Mary, I, the undersigned Archbishop of Osamis,
in the exercising my ordinary power, therewith create and erect, in accordance with Canon 515, number 2, the parish of San Antonio Abad Labo, San City, Misamis Occidental, with all rights, obligations, and privileges granted it by law. The geographical boundaries of this parish shall be as follows. San Patricita Chapel, Gata Dato, Clarín. San Agustin Chapel, Gata Dio, Clarín. San Vicente Ferrer Chapel, Pabimaan, Clarín. San Jose Chapel, Papukaw, Usami City. San Isidro Labrador Chapel, Gutukan Dio, Usami City. San Isidro Labrador Chapel, Imbargo, Usami City. San Jose Chapel, Gutukan Dato, Usami City. San Agustin Chapel, Samedio, Usami City. San Isidro Labrador Chapel, Samedio, Usami City. San Tonino Chapel, Upper Bulacan, Usami City. San Isidro Labrador Chapel, Diray, Usami City. Poblacion Labo, Usami City. It includes the Usami Airport and the Familia Homes. This parish is assigned to St. John Benedict. In the allocation of patrimonial goods, rights, and obligations, equity and justice must be observed, and the intention of founders and donors must be respected. This decree is to take effect on the 21st day of November 2020. It is to be communicated to all interested persons according to the norm of law. Given in San Antonio Abad Parish, Labo, Usami City, on the 21st day of November, in the year of our Lord, 2020. Punto filantropa, conscripsi-scripsi. Nasulat na, karon ato na yung tumanong. Ngato sa atong Bikaryo General, Monsignor Polinaron, ngato ng Padre Gilbert Ondo Roma, Economos, o Chancellor sa Diocese, ngato ng Padre Mr. Dohilan, ang Presidente sa Kapulungan sa mga Kaparian sa Diocese sa Usamis, sa mga kapalian na nagkaroon din ni mga madre, mga kapilya na sabog sa bangkong parokya na girepresentahan sa mga leader sa kapilya, mga seminarista na nagkaroon din ni katawang Diyos na tungkanan maayong bunta. Karong adlawa atong nagpaulog ang kapisahan sa paghalat ni Maria ngadto sa templo. Matod pa sa kasaysayan, tres anyos si Maria sa diyensiya dihalad sa templo aron iyang mahibawan ang reglamento sa templo o bahing sa pastoo. Nanipay ang mga ginikanan ni Maria sila si Joaquin o Ana sa diyan sila dihalad sa ilang anak. Ang katawahan usap ni Duyo sa kalipan. Ang paghalad may usap na pagpakita sa pingkos na pagkila na unsay anaa sa kanila pangalangin gikan sa Dios. Mao nga ang atong halat, ang atong offering, usa ka pagpailan sa atong gugma sa Dios. Unsay atong gihalat, gahulagway kini sa atong gugma sa Dios. Karon usab, mao ang official installation of the first parish priest in the person of Father Destoni Gonzaga and the creation
establishment of the new province of San Antonio Abad here in Naco, Ozamin City. Buhay ay kaimportante nga panghitabo ang atong masaktihan karon. Buhay in installation of Father Bisone Gonzaga as the first parish priest of this new parish. Ikaduha, ang decree na atong naluwasan agi o pagpahibalo sa pagong nahinukso ng parokya ng isang mga kapilya sakot na niadto sa Gano, Larin, Katibran o Banyadero. Sama na sa mga ginikanan ni Maria, sila si Joaquin o Ana, ato usap, kasalukan o okasyon. Ang Santo Papa, Papa Francisco, gahayo na itong tanan na makatuuhon o na mayroong panita. Pag-ibigay, nagto sa mga suok ng lugar ang mayong balita isangyaw sa ang mayong balita sa kaluwasan isangyaw sa katawhan. Misyon Diyos sa simbahan ang pagsangyaw. Misyon Diyos sa simbahan ang pag-atuman aron kini kalibutan nga nagulo sa COVID-19 makasinati o kaayuhan. Mauni ang unod sa encyclical letter ni Pope Francis na may titulo Fratelli Tutti na atong pangkabutan na magambagay ang social friendship calling us to build a community at all levels. Isip inyong amahan sa pagtuo, human sa pagpaminaw sa tambag sa Board of Consultors, ang ngayon na nga ang dugay nga damgo sa mitaliwan nga Padre Eugene Rodinas hatagan og katumanan. Iyang mang pangandoy na kini mamahing parokya dami sa pag-abot nako niadtong November 30 ug sa pagduaw nako dinhi maong kapilya sa niadto ni Hunghung man kanako si Father Bishop Rodinas nga kini buhaton nga parokya. The main consideration, the sole motive in establishing Naco as a parish is Sanos Animarum, salvation of souls. Dunay pari nga mupuyog dinhi sa Naco aron ang kasigpit ng mga kapilya kaniadto sa Clarín, Banyadero, Gano ug Katibran sa panahon nga adunay masakiton, maampuan ug mahatagan sa Lana Santa. Aron maatiman gayon, matutukan ang mga panginahanglan sa mga parokyano. At tumalun ka mo sa inyong palit kay ang Diyos, mauman ang Diyos sa mga buhi. Sa iyang pag-alaga, giandan niya ang katawhan, aron kanunay buhi at tubangan sa Diyos. Iyang panikamutan na mahatagan o paglaong o gugma ang tanang parokyano. To love everyone, and to blame no one, to shake a hand and not want to kiss it, to give and does not expect in return. Ang iyong pagserbisyo alang man sa kaluwasan sa mga kalat, Sanos Animarum, aron maluwas ang katawhan. Kaysa ng pari magunahuna sa iyong sakti, kaysa ng pari magunahuna sa iyong kwarta, bilik ka na maayo na pinaiya sa maong pari. Ang gunahuna sa pari, maugayon ang pagpangalagas aron madala ang katawhan na ito. Ang kapisahan sa Kristo rin aron isilsiltal ang patakan sa katawhan na pinagayod sa pari ng iyang pagpangalagad, ang iyang pagkahari, ang iyang pagkatuha, mao ang pagpangalagad aron pagdala sa katawhan ngadto sa Marun. Mugi ka na ang sole priority, maugi ka na ang ibutan sa iyang muna-una, dili ang pagkakala. Ang relasyon sa Ginoo. Ang
pagkabun ako. Pwede ko basta di angayan na buhasong pura pagod ko. Ang pare na magunahuna kanunay o sapi di angayan na magunahuna. Mundakan aron sa pagpang alaga ang atong pagserbisyo walay piso sign kay atong pagserbisyo mauman ang pagpang alaga ang pagpang alaga o pitangtanan gahimo naman sa panaw apan ang atong pagdungan maugayot ang langit pero ang uso nga ang ubang gikan sa probinsya moadto sa Opon. Opon is the old name of Lapu-Lapu City. Mactan. Ang Opon, wala magkasabot niya. Nickname ko nun ni Lapu-Lapu. History would tell na Opon is the old name of Kogun. Muna na gitawag ng Opon kaya daghang mga Kogun dili na nickname ni Lapu-Lapu. Pero ang ubang ngayon, nasana daw ang nickname ni Lapu-Lapu. Dili lang sa mag-away anak. Ginaingon nga, dunan sa 300,000 ka mga pilgrims ang muhimo sa panaw-duaw, panahon sa Gesta sa Nobyembre 21. Mawa, o akong giluwasan, ipakanaog ang dikri sa paghulma o pagdino sa parokya ni San Antonio Abad o bososag sa diya sa mahal na Virgen Maria na gisangkit sa mga misamisnon na Virgen sa kuta o bron na sa ulog sa kapisahan o bos sa titulo sa Nuestra Señora de la Virgen de Rigla. Inyong makita ang larawan sa Virgen sa Rigla na wala magpasabot na patron siya sa kini monthly na sickness sa mga babae. Kini wala na yun. So, kaya ina po ba o na wala na yun. Gusto mo kung ito na gusto niya isa kita kahimu pagpagawa so pagpagawa na nato ang pagpagawa na nato nagsugod yun na dito sa North Africa kanya daghan suya na nahalambigit sa Virgen sa Rigla ispanto man at the Virgen of Rule muna regla-reglamento mga balaod tungod kay di-adapt man po ni San Agustin ang tunay siya ito regla niya ang Virgen Maria muna nang itawag siya Virgen sa regla ay muna-huna na sa babae kundi sa tining balaod ubos na dihatag sa mahal na Virgen Maria. Muli nga sa ato karon nga panagtapo, ang atong pag-ampo alang kaninyo mao, katawahan sa bagong parukya mao, una, uban sa inyong patron San Antonio Abad, malaong ang inyong pagtuo sama sa pagtuo ni Mama Mary. Ikaduma, makasabot ka mo sa kahulugan sa paghalag, offering nga mao ang hulagway sa itong gugma sa Ginoo. Ikatulo,
isip kabahin sa bagong kanya ang mga leader o miyembro na sakop ni ini muangkon na sila kamong dibasa ang dikli kamong may sakop na ini bagong parokya ang ikatulo na ko na pag-ampo ikatulo na ko na kabahin kamo sa bagong parokya ang mga leader o miyembro sa kapilya na sakop ni ini muangkon na sila apil sa bagong parokya. Ikaupat, sa titulo sa Divine Mercy, kamo ng mga parokyano, mamahimong manuluyon, mapasayoon, kung puno, away-away bagay o kining office o kinsay inhon na leader, wala kit mo pakatulog sa pagka makausanan. Wala kit mo pakasakot kung saan kahulugan sa pagka leader. Kaya kung gusto mo itang mag-leader, kinahanglan yun ang sa ka-leader mo mamahitong kulisod ngadto sa iyang mga katauhan. Muna nga, parokya ni San Jose Abad, ubos sa titulo sa Divine Mercy. Ako ni Gitoyo para ang katawhan na sakop sa labo, mamahimong maluloyon, mapasayloon, o mamaki. E kung di ikali mo, magsigil mo awal. Ang nagbutangan mo, parek din rin. Bintil-bintil lang ihapon. Higitan tingin ito mo sa kasahuyan, di ba sa ining lubin, aron painitan. Ako ni Pera lang ako, ito pwede nang tinuoron, pero hindi ko na nato mahimo. Palihog, hinong dumilinyo, ang gisulti ni Santiago sa Kapitulo 3, versikulo 16, o siya niyon, diin anaa ang kasina o ang panunga alang sa kaugalingong kaayuhan lamang anaatap ang kasamot o tanang matang sa gautang buhay. Pasko na ko ha. Santiago or James chapter 3 verse 16, diin anaa ang kasina o ang panunga alang sa kaugalingong kaayuhan lamang anaatap ang kasamot o tanang matang sa gautang buhay. Kana bang makunahunan ka sa imong kaayuhan? Kana bang usay imong gusto mo yung ipatuman? Kana bang sinipir sa iyo ka ang imo rin yung gusto mo matuman? Mugawa sa iyo ka makunahunan ka lang paugalingon kinahanglan Diyos nga imo yung hunahunaon ang kaayuhan sa kanan. Trabahoan niyo ang panagliusan kay kini bisan sa Diyos bahin-bahin kay sini iya sayawa. Pasbon ko, trabahuan ninyo ang panaghiusa kay sini bisan sa Diyos. Kasi o kayo buhasa ang pagbahin-bahin kay sini iya sayawa. Yes to unity, no to division. Mabuhay ang bagong parokya ni San Antonio Abad. Inautunta ng mga leaders mo trabaho alang sa kaayuhan sa tanan. At papasan ng Ginoo, wala nga itong patuloy. Palihog maghimindog ang tanan. Karoon at lawa ng atong pagtaulog sa paghanas sa Mga Virgen Maria, ang iuntan at amahan na iyang ihatag ka nato ang pagkamanghihatagon sa kasing-kasing diyan sa atong paghanas sa atong pinagbuhin ng atong sa Diyos o sa matang pag-ampo kita mo yun, Ginoong himuha kami na mahisama ni Maria ang among inahan. Ginoong himuha kami na mahisama ni Maria
siya ang aming inahanap. Na ang simbahan buhalat sa angay na alat, ngato sa Ginoo sa pagpangalagad sa mga kalalakihan o kababalaghan. Mga kami na mahisama ni Maria ang among inahan. Na ang Kristo maminaw sa tungod sa Diyos na nagtawag sa matag-usa ngato sa pagkabalaan. Mag-angko ita. Mga kami na mahisama ni Maria. Ina ni Maria, musanag diha sa pinabuhi sa mga konsagrado ng mga tao. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, hinuha kami na may sama ni Maria ang among inahan. Na ang presensya ni Kristo, mabati ang taas sa mga sakiton o sa mga nag-antos, pinaagi sa atong makahupay na presensya. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, hinuha kami na may sama ni Maria ang among inahan. Na ang mga nabiktima sa katalagman, lagi na sa mga bagong naagian sa Pilipinas, makabaton unta sa kahayag o kalitong, diha sa ilang pagtuo ni Kristo, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, hinuha kami na mahisama ni Maria ang among inahan. Alang sa mga kalag sa mga nangamatay, ilagi na kanina nga wala gahandong, nga sila mapasayo na unta sa ilang mga sala, kung magdalang nato sa kinalian sa Diyos, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, hinuha kami na may sama ni Maria ang among inahan. Ginoo, itugot na kami kama kan Maria, muingon o ugo kay mong kabugutkon o kumanang pinigyan ka mong kinabuhi. Pamatiang usap ang among mga ikinahanglan, ang nalitok o ganganian o pahitig kamong pagsatak sa kasigitasin. Panalangin kay sinintanan ang mga dipangayot pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang inyong sakripisyo, dawaton ang ta sa Diyos nga amahan makagagahong sa tanan. Dawaton ang ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagkain paghimaya sa iyang ngalan, alang usap sa atong kapaslanan o sa tibuok niyang santos na O Ginoo, ang pagkatao sa inyong buktong anak, makatabang ang taanamo, ang nataw gikan sa Birgen, nga wala makasubos ginunoan ng santo sa tibuok na kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya niya namo sa among mga kasalanan, maghimoon ka na matapahimot kanimo ang among mga gasa, kini ang pangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo nga anak kaninyo. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Salamat kita sa Ginoong atong Diyos. Ang kayong matalo. Ang ngayong matarong ngayon na magaday kami sa mga kahigulungan sa inyong grasya di sa among pagpamalandong sa kahigitan sa tanan inyong mga santos. Sa pagkaulog sa handumana ni Maria sa Nanay Birhen, may dato namong kalipay ang paghimaya sa inyong gugmaan ng kanamo diyan sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahigulungan sa inyong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan na kaliwat na gaambit sa inyong gugma na walay kinutuban. Sa inyong pagsudong sa kamapausano ni Maria inyong alagad, inyong siyang bagaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan na mawati sa Kristo among Ginoo, o busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasang ay mong himaya, dulog silang may hunong na pag-awit sa pag-ingon. Ipadala ang inyong Espiritu aron pagsantos ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nipuha siya og pan nipasalamat kanimo nipita sa gihatag niini ngadto sa iyang mga tinum-an ug niingon gawasa kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mo akong lawas na itugyan alam kadili.
sa samang paagi tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis, nipasalamat ka rin pag-usap, nihasag niini nato siyang mga tinunan ng niinon, gawata kiniyo paginom kamungatanan di ka niini, kahit kinimo ang kalis sa akong dugo, tabako kunhay na kasabutan, ang dugo na iuna alam ka ninyo, o alam sa kanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhasa kini, aron paghandong kanako. Ini ang miseryo sa pagko. Nagahalat kami kanimong amahan, inimpan sa pinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay ini kami iisip na ngayon nga matubang mualagat kanimo. Himuha na kami nga mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo, magdahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinagdumay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingkit kami niya sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, si Martin ang mga arkebispo, o sa tanang mga imaginahan. Pinagdumay sa ang among mga igsuon na nangamatay, malumon nga babanghaw sila o ang tanang nangamatay kaya sinong kaduoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong lawo. Kaligi kami tanan, buha kami angayan, na makaamlit sa sinabuhi tunhay. Uban ni Maria ang nangangaulay sa Diyos, uban ni San Jose ang bata, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos na nagatuman sa mga kabubuton lakas sa katuigan, uban kanila ang mga dalgo na kamo kang mayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi ka niya, uban ka niya, upiha ka niya. Gihatag na kanimong makagagabong nga amahan, diyan sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Ito ng mga pulong na gitudlo ka nato sa itong manuro. Oh,
Mahayo kami kanimo Ginoo, imo kami luwason sa kanang daotan. At agi kami sa kalinaw ni panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahigay kami kanunay sa sala, mahilayo sa kanang kasamong, samtang nagapaabot kami nga manaumon sa pagalik ni Kristo among manunumon. Ginoong Kristo na dinungkla sa inyong mga apostoles, ang kalinaw ibinig ko kaninyo, at ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw upanawa ang among Pasko makasasala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ugsibo sa inyong kabubuton, atagi kami sa inyong kalinaw o kahiusa. Ikaw na nagapuyong nagahari, hantos sa kahangkuran. Amen. Kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaakarin niyo. Walaw sa kanilong. Ipakita ka ang pag-inigsunan. Bulahan ang ginagawa ng kabangkisi sa Ginoo. Ginoo, hindi ako anay na makalawat sa ninyo, apat ako lamang kung mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo, magamping ka na ito lang sa kinabuhin. Dayon, Amen.
Pagsibungong paghandong kang Maria sa nunay Berbin, tampang sunod ka niya, makahimong tapag-alagad imong sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Abang pagkukan tamang mga kala. Amen. Pagkakbo ni Papa Francisco, ngadto sa itong inahan na si Maria, kaayuhan sa mga masakiton, batok sa COVID-19. O Maria, ikaw na panuwas kanunay tamang pagpanaw, isip ang kaluwasan ng paglaon. Nagtugyan kami sa amang mga kagalingon kanino, kaayuhan sa masakiton. Katilan sa krus, ikaw ang salmon sa kasakapit ni Jesus. Ubang mga kanunayon pagtuon. Ikaw ang kaluwasan sa kanang katawahan, Romanong Pilipinong ni Samison, na sayo kong sa amang di kinahanglan. Kami sigurado may ikaw atas. Aron sa iyong bilimo, dito sa kasal sa kana sa Galilea, kalipay ikong dira, mubayang ito sa kasulatan. Kapag kami inahan sa Diyos ng hukma,
na kami mapahiyon sa pagbutun sa Amahan, umuusanan sa isulti ka namin ni Jesus. Sila ang ipasakan sa mga masakit o binabing sa mga kasubok. Aroon kami dalhon, pinaagin sa krus, nato sa kalipan sa pagkakamhaw. Nagagamot kami ubod sa inyong pagkalipon, o wala ang inahan sa Diyos. Ayaw ibaliwala ang aming mga pananyuko, kami nakaroon di sulayan, kung luwasan kami sa matang kakalakman, o mamayakot mula ang bebe. Amen. Palihog manlingkod ang tanan. At sa ito sa Rosamis, at sa ito sa Chancery. Appointment. I hereby appoint the Reverend Father Gisoni Telerom Gonzaga as Parish Priest of San Antonio Abad Parish in Lado, Busan City, by virtue of Canon 524, and I commit to him the full care of souls in that parish, with all the faculties, duties, obligations, rights, and privileges of a parish priest, in accordance with the code of the of Canon Law, Actae Tecefa, the Second Plenary Council of the Philippines, the resistant statutes and approved customs of the Archdiocese of Busan. This appointment shall commence on the 21st day of November 2020 for 6 years, or until revoked by me or by my successor. Signed at San Antonio Abad Parish Church at the day of the installation on the 21st day of November 2020. Ikaduhang appointment, I hereby appoint the Reverend Father Alcher Balios Bukya as Parochial Vicar of St. John the Baptist Parish by virtue of Canon 239, with all the faculties, duties, obligations, rights, and privileges in accordance with the Code of Canon Law, Apectecata of the Second Plenary Council of the Philippines, the Diocesan Statutes and Approved Customs of the Local Church of Busanis and the Ecclesiastical Province of Busanis. I also appoint him as the Archdiocesan Catechetical Ministry Director. His appointment at St. John the Baptist Parish shall take effect on the 21st day of November until revoked by me or by my successor. Viva San Antonio Abad! Viva! Viva sa Bangkong Marukya! Viva! Mga isoon, madunduman din ako na panahon yung dinahan ko sa maong salmo na mga kiniangat daw magsadya kita o maglipay. Bako ko nag-isay niya din ko maasay na silingan ako sa dapit sa kundipunan. Mga isoon, mga kiniangat daw na pasano ang maong tahas na gihatag sa Ginoo dinhi nga nato. Mani pangutana nga kung ihatag ka ninyo, unsa ang atong buhaton sa nabugnaw nga gugma. Init kayo ang panahon, hindi magiging natin karon. Unya, musa man ang inyong relasyon, mas bugnaw pa ba sa aircon? Ang tinuod na gugma
buktal o bilik bahaw ang tinuod na gugma, init, buhit, putli, pinakabilinghon, pinakaanindot, o pinakabalaan. Ikatawa mga isoon, even if anyone has a simple or scandalous past, remember that person can still be redeemed or renew his life. Katong atong nahitabo kani ato, katong mga tao na nakapaskandalous nimo, nakapasakit nimo, kanang kawana, mugawas yapon kanila na mabago ang iyang kinabuhi. Katulo, kapahindong, a parish is not primary or territory. A parish is a community. Ang atong gilakwan nga salo, bunga sa inyong pagkinabangan. Ang tanan nga niya dinhi, usa ka katimaan sa usa ka tilimban nga nagkahiusap. Ug mao na kita karon ani dinhi. Ikaw pa, the church does not need more people who think they are leaders. It needs more people who know they are servants. Ang simbahan, wala ang nahanglan o daghang leaders, kundi na nahanglan o daghang mo alagad. Amen? Amen! Katapusan, we should be faithful in doing good because it is the right thing to do all to be good. Maong gina mga isoon. Dan sa kong pagpuyo, maningkamot ko nga magbinuutan. Mauna maningkamot ko mo nga magbinuutan aron kita mayusan. Sunod na ko ang pagpasalamat. Ako na kong pasalamat sa Ginoo nga siya ang nagpili na ko dinhi pinaagi sa instrumento sa atong Arsobispo Martin Isumuad. Dagan kayong nagsangin salamat ko siya sa pagsalit na po din niya o sa mga board of consultors, salamat kayo. Mala ako ipalaila karon ang mga pari na may tambong aking suporta din niya kong libuhat na bagong parokya. Una, nasa umikod, Father D.C. Langga na sa Baladero. Orlando Aguilar na naa sa Bishop House. Father Pini, anaa sa San Lorenzo. Father Lange sa Tudila. Father Alcer, na mabalhi karong adaba dito sa Jimenez. Father Jimenez, abalhi sa Claridel. Father Jimenez, sa Talairon. Father Dixer, sa Kidran. Father Marlo, sa Kidran. Ang presidente sa Lordy, Father Nisto Duhiga, sa Gagapatio. Father Ingan Musol, na naakaroon sa Intik Rector. Father Dodo Suare, na nasa Gamo, sa SMT. Father Daniel Dinas, na nasa Makalibre. Father Quincy Ondunan, na nasa Banadero, Formito. Father Jason Panagito, na nasa Ron San Luo, Clarigel. Father Walter Patian, na sa SMT, Formito. Father Edgar Ponce, sa Malyangaw. Hello, may kabilina sa Archdiocese sa amin, sa Katedral. Father Serino, Father Victor Serino, nga nakaroon sa Jimenez. Ang ating ekonomong o Chancellor, Jennifer Roma, nga sa isang kaustak. Father Marvin Osinia, ang bursar sa SMT. O ang kapatutan, si Father Darren Rosales, nga naan sa San Jose. Sinyukit sa sinagabal o ganato din po niya dikot karon si Reverend Michael Sinuguman. Una sa tanan, ako kayong pasalamatan ang mga pare na nasay kaniad ko, special. O, napalipalip, please. Father Chris, na nasa Sintay, Monitor. Father Cody, ang ating mga nasa kapitral, sorry, makabalik kayo. May bubo kung gumawin parang inyo. Ako yung pasalamat, una, ang nagdamgo ni inyo, nga mga si Padre Yudin. Salamat kayo, Padre.
Kabalo ko nga nalipay ka karon, nga imong gidamgo na tuman dayon. Pasalamat po ko, uban paragani, kasi sila man duwa ako naling kamot isa. Pasalamat po ko, ni Padre Edgar. Pasalamat po ko, ni Padre Jimmy. O si Padre Victor Luhilan. O kilabi na gipod ni Padre Ruben Lustre. Na busy man siya, kung invite ko na ako siya. Na may ganang kakulian. Pero salamat kayo, nga iyang dianggap ang maong parokya dinis sa Lapu. Ako sa nakakumpag pasalamat sa mga tao na may abag kung mitapang niin atong dibuhat karon. Ilabi na gayon sa mga kapilya. Sa mata, tawag na ako sa maong lugar, palinong at tindog, at maknanig sa mo. Ako ang dihan niyo sa pagtindog ang sangay Diyot. Nabi sangay Diyot. Gusto ka ang dako. Kapukaw. Salamat. Gusto ka ang Diyot. Labo. Ang labo. Bakit ang labo sa sintroma. Ate Monikan. Gata Diyot. Sangay dako. Gato. Diray. Asilip. Kinakay ko. Walang kinakay. Kapatik abot. Kabungaan. Walang kabungaan. Bakit? Dayon, ako usap na pagkasalamat sa mga kudus-usap na naghindog dili sa maong simbahan sa parokya. Lagi na ni Norma, Trini, Igna, Rogelio, Ibilin. Alang usap sa mga knights and altar server, mga kabatanunan na kahapon, naghago ko sila hindog dili isa. Kagisihan sa labo, Mr. and Mrs. Lina Padong, salamat usap sa paghatag sa maong screen sa bintana. Salamat usap sa mga choir na hindog ay pino at isang patpakan. Salamat po ninyo sa pag-decorate sa mga altar. No? Nahuman sila, alas sa kadlaw na. Huwag ka nga ni Andam. Salamat kayo. Marat usap ni Pilipino sa paghatag sa mga lugar. Ni Lilia po, salamat. Salamat sa tanan ng tapang. Ilabing usap na ihatag silang donasyon. Giovanni, Pilipro, 1,000. Leo Mark, Regina, 4,000. Ray Mary, Boreros, 1,000. Daisy Picabic, 1,000. Regals, Ray Basilo, 500. Judy Mariwaminal, 5,000. Sarah Garbo, 2,000. Dave Hamonel, Hayes, 9,000. Arn, Villa Gonzalo, 1,500. Mercy, Villa Gonzalo, 5,000. Samia Williams, 5,000. Melody Gonzaga, 500. Apple Tayong, 500. Romel Oy, 500. Bon Garbo, 500. Teres Fuentes, 500. Manik Tapakundi, 500. Mr. Daroy and Yari Hamoner, Jed Medical Service, 2,000. Rosalina Hamoner, 2,000. Darcy Hamoner, 2,000. Alin Alcarito Hamoner, Vergara, 1,500. Uban sa Only Hitchon, Billy and Subli. Michael Hamoner, Vergara, of Hungry Food Corner, 1,500. Ken Aljanes Hamoner, John Payne's House, 1,500. Anonymous, Big Merchandise, 3,000. Nita Pintes, 1,000. Sa panalan, magandang salamat sa donasyon. Humanin na ito ang misa, ang kaparian at ang dyanyo na human sa santos ng misa, matos sa sariyo, aron sa pagpaliwod ko. Dahil ang dyanyo na ito, unahon na ito ang ating mga bisita na taga-Himines, paliwag-tindog na taga-Himines, na rin sa pagpaliwod. Salamat kasi yung paghapon, ganako din ni. So ang bisita o kamang kaparian, dito sa likod, o kamang katawahan, ato lang hatagan o paklan o ang mga sinarisa sa liyo po mo apilot ko sa likod. So, kanan,
manakan kiyali o daghan kaayong salamat padayon ta sa pagbuhi diya sa pagtuong Katoliko. Hinaot nga pag-iusa magdilaab din sa atong tong pagpagsa. Daghan kaayong salamat. Pare, bago ang inyong parupya, ang inyong pare, murali o kanang bagong ikasal, malingkamot siya, pero pinaagi po sa inyong tabang. Tungod kay bago ang inyong pare, ayaw pahinaka, tabangin inyong ay ang pagtambayayungan, timaan sa gugma. Musaad ba ka mo, mga bagong parokyano, na mutabang sa inyong pura paroko? Musaad ba ka mo, na musimba pirmi, aron adunay panalangin ng inyong magawas dili sa inyong bagong parokya? Anhiyon niya sa mo, aron tanawa na ko, tinutupas yun ang inyong mga saat. Inautunta na tumano ninyo ang inyong mga saat. Sa ato kong pagsikura, panitamuti yun na inyong maampuan ang inyong mga parokyano. Imo silang ihalat ngadto sa Ginoo kada adlaw dinha sa Santos na Misa ug sa inyong mga pangamuyo pag-ampo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa sa inyo na anaausa sa inyo. Palihog duko o kamatas panalangin na itubag. Amen. Ang Diyos na pinagi sa pag-anak ni Santa Maria na Birmin na higugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao. Maghubog o tatanginyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay o sa kanang dapit, mabalaan o tatanginyo, pinaagin sa pangama sa Birhen Maria, pinagi kang pinsa na rinong kamong takos sa pagdawat sa magbubuhon sa kinabuhi. Amen. Kung kamo na karong adlawan ng katigong, na magasigong arotas sa ulo, sa paghala dito sa templo kang Maria, magdalaon ka o mga gasa sa mga kalipay ng Espirituhanon o sa mga ganti na langit nun. Amen. Kung ang Diyos na magkagagahong katanan, magpangalangin ka dito, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos na Misa, nakaw panuugan ang kabinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you.
sa mga usapa, karoon atong ipahigayon ang pagka-picture by Kapilya. So, itong unong, Kapilya ni San Isidro Labrador sa Sangay Dako.